Kabaho pag-utok aron, oy. Uy, Pedro! Ikaw na po'y nangutot! Saka natawag ako rin. Nabalabay po na Ano imong ako tinaay naman po. baliti yung pasanghinlan? Nabalabay po na imong tinaay panagsa, oy! Para ka na lang. Simho talaga na ikaw, masuko pag yung ka. Huwag ito nagbe! Para sa natutut lang ba? Masuko lang ka. Dili man gud sa ingon kay bastos kay ka. Hinagan gida ka ng style nimo, wala ko ganahe. Ang taong di ka utot, patay. Ah, nak gawas dito nak be. Gawas. Nak gawas dito kay istorya mi sa imong papa. Papa nimo nga way batasan. Baho kay gutot, mura Tuyo. mo. Tuyo na ako. Dugay na ba ako ganahe sa imo? Ako po, dugay ako wala ganahin. Wala ako ganahin yung pamuyuan eh. Nabon ako ganahe gamay kag pitoy. Ano po yung naong mo? Ayun naman ang taong. Ayaw po yun. Ay, nasi. May pagkaku. Makita ka niya. May pagka. Dakong pitoy. Kudapya. Alis agad. Sir? Unsa man, sir? Alisa, hiluta ko. Hiluta na bali akong kuhan. Lawas ako, may sakit akong lawas ba? Kalami siyang lawas. Sir, mag-ilis ako, sir. Pagdalit niya. Ayaw, sir! Ayaw, sir! Maunay niyo! Ayaw, sir! Ayaw, sir! Kamay, sir! Mama. Papa, unsa mo? Naya? Na? Naya? Papa ba? Tunggu sama ka dali. Bata ka. Kau situ. Kau situ. Eventually. Sus, may paka na apan diri perminti sa kuhan. Ayaw kabala ka po. Wala kayo. Wala ka, tumbanan ako. Ito yung mga bulang. Ay, ano ka, may pitoy o. Ay, andot na lang. Sus, kung wala ka. Ay. Salamat kayo. Napalipay ko ng mga rumadaw. Mas napalipay ko ni mo daw. Asa mo ang kutsara? Dali mo na lang hindi mo ang kusina. Sir, mga una ta, sir. Nakaluto na day ka? Nakaluto na ko, sir. Tama-tama gig. Tinutuman na ako ba? Basig kapoy ka ba, Ali? Hiluto na sa Ang madali. Mo yung mga niluto. Maula ki, sir. Makulang Hiluto niluto na kayo. tama. Tinutuman na ako ba? Sige, Dudong! Ano pasingulan naman pud ka? Wala na. Ah! Ah! Ah!
Asa na si Madam? A few moments later. Na, nanak ko, namos. Hoy, No! buhay mong kalo. Basta mangaon ganita, buhay mong kalo. Bastos kita ka ha? Nakit mama, papa, nakit ang ulo. Ayun. Kita na mo anak. Mo rin yan isa tong anak mo. Sige, sorry na. Ma, naku, ingon. Ano na po problema ni mo na? Papa, god, naya. Nagpatning naya kay Papa. Unsa? Utro, be? Nagpatong si Yaya kay Papa. Nagpatong. Pataka ka magyawit ni bataan eh. Pataka mo ati kun kang bataan ka bagi sa man tudlo nimo anak. Hoy, Pedro, ayaw ganaan ng bata. Kaya ang bata mutugan sa tinuoy. Baka kun kay ning bataa ko. Dili ni bakakon, wala na ko na siya tigluoy pagbaka. Eh sulti. Nakita na ko si Di lagi na ati ka. Pag-uyo na good Pedro? Papa. Papa. Kinuwi sa bata, oh. At tiwasa sa istorya. Kaya basta murag na ako'y na-sense. Muna yung mga tudlo sa mga extra. Mga ati. Ipway, istorya na. Si Papa, nagkakanak ko kanina. Si Yaya napatong. Paragot tong gibuhat ninyo ni Tito. Baka ako, hindi ka bata ko.